Hello mga ka-feeling guwapa, for today's video is magpagwapa ta. Kay way rason nga di ta magpagwapa ani. Mao nang tutuki ninyo akong naong so pay makeup, mao nang tudluan ta mo usa ang pagpangamakak para mo gwapa mo. Anyway mga ka-feeling guwapa, make-up ra jud ang katapat para mo gwapa ta, para makapamakak punta sa uban nga di talo siyang. Didto din ninyo makita ang full video ani mga ka-feeling guwapa sa ato ang Facebook page. Pwede ninyo tan-awon og giunsa pag-transform sa akong nawong. Og didto sa ninyo makita sa atong Facebook page kung unsa nga mga product ang akong gipanggamit para lang mo gwapa ko. Kay dili pwede mga ka-feeling guwapa nga tanang higayon na lang nga bati jud ta. Mao nang kailangan i-enhance na to tong beauty panalagsa. Kay abi pa lang dili na jud ta mo gwapa ani. Kay for me manggod mga ka-feeling guwapa, makeup is the best way to achieve your beautiful face. Kay lahira jud different mga ka-feeling guwapa kung naka-makeup ka. Kay makita jud nimo nga nausab da imong nawong. Og feeling sa di mo nga guwapa sad kay ka every time nga maka-makeup ka. Og sa mga guwapa na daan dirha,